For today's video guys, ato karon nga video is serbisyo kita no sa mga namatian, magbigil ta, magserbisyo ta, magmensahe sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa mga awit para paghatag og comfort sa pamilya nga namatian guys no. So atong kauban karon ang grupo sa Adventist Riders Ministry. Kauban ang atong mga kaigsunan ng mga kabatan-unan nga marasigon sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. So nag-drive ta ani guys ng sakyanan nga gipiyal sa Ginoo. So namay sakyanan nga gipiyal so muna guys nga nag-drive ko ani mga panahon na nag-drive ko sa sakyanan nga auto. So kauban sa mga marasigon nga mga kaigsunan so nag-convoy man no. Padulong mi sa Dalwangan, Malay City, Bukidnon. Gikan pa mi sa Maramag ug Valencia para lang mag-comfort sa pulong sa Ginoo sa balay mismo ug sa mga tagtungod sa pamilya ni Dr. Jod no. Kung nakailam mo kang Dr. Jod, usa-usab kini ka vlogger nga dunay almost 300,000 ka followers nga friend ni Miss Zirili. So nata diri karon guys no kang sa Panimalay sa Mipanaw nga si engineer no nga engineer Pagaling no nga inahan ni Dr. Jod og inahan pod ni Konsehal Pagaling. So nata diri karon guys no nagamensahe ta diri karon pag comfort sa mga tao nga ang purpose gid para sa pagserbisyo sa mga namatyan no. So ang purpose para magserbisyo sa mga namatyan nga duna pay paglaom bisan pa man sa kamatayon no, nga duna pay pagkabanhaw nga makitaan pa nato ang ato mga minahal sa kinabuhi nga namatay ning mobalik na ang Ginoo. So diha kang Jesus mga kabrigada mga ka-FB friends no guys no. So naatay akong paglaom ni ani. So muna karon kay nag-out naman ta sa atong trabaho sa Brigada News FM. So nikuyog ta dinhi para sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. So muna karon diri nagapahimo ta diri program nga bisan pa man sa kamatayon, bisan pa man sa mga problema, mga kaguol, do na pay paglaom diha sa Ginoo. So diri sa kalibutan magkabulag-bulagay magita no. So atong minahal sa kinabuhi na uban mo unas kamatayon. So muna mga guys no nga ug mga idol nga do na pagitay paglaom bisan pa man nga inganang nahitabo. So napay chance nga ato pa silang makita og makauban ining mobalik ng Ginoo. So mala dahil sa giyon sa pulong sa Ginoo sa pinadayag 21:4 nga kung balik ng Ginoo dito sa bagong langit bagong yuta nga iyang pagapahiran ang mga luha sa atong mga mata, wala nay kasakit, wala nay kaguol ug wala nay kamatayon. So pareha sa katong suod nga higala no, suod nga friend ni Jesus sa dinhi pa sa kalibutan nga iyang gibanhaw si Lazaro no, kay naguol gid siya sa pagkamatay ni Lazaro. So muna guys no paghatag og comfort pag mensahe. So muna nga nangantay mi ni ani. So nangantay mi sa mga lawiton kauban sa mga kaigsuunan nga mga batan-on pa man no, mga lig-on pagtuhod sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. So napoy cute po kay diri nga anghel nga nagsigig dula-dula samtang kita nagmensahe no, nagkanta. So nangantay mi ani antuson lang no og adto ta sa langit kay sa langit pang gidatong tilod ani nga puy-anan. So natin mga kauban diri taga Radyo Abante 92.1 og ako po diri taga Brigada. So nanganta mi ani guys no para nga so naminaw gid biyag maayo no ang mga tao diri nga nagtambong sa mga vigil. So naminaw gid sila maayo para nga ma-comfort sila sa mensahe kay nindot to kay ang mga kanta nga parte sa Panginoon no muna nga makahatag og pagpahinumdum nato nga dinhi sa kalibutan temporary ra kita no, dili kita makapanghambog kung unsa atong mga nakabot sa kalibutan kay mosugot sa dili mo labay ra kita diri sa kalibutan. So dili to madala ang atong kwarta, dili to madala ang ato ang balay, ato ang kabtangan, ang ato ang posisyon diri sa kalibutan kung mamatay na ang tao no. So muna mga guys no nga wala gigipili ang kamatayon para sa ingon ani no nga nagihaya sa lungon usa sa minahal sa kinabuhi nila nga Dr. Jod no, nilang Konsehal Pagaling no, si Engineer Emilian Pagaling no nga sa mga panahon ba dili jud ka magdahom bitaw nga mga disgrasya mo na nga nagampo nami ani guys no, nagampo gid ta kay mo gini usa ka nato pag natay mga problema, natay mga pagsulay katulad yang buhaton is magampo lang gid ta sa Ginoo. So manang gibuhat diri karon no, nagampo mi uban sa mga katawhan diri nga may tambong sa mga vigil sa pagserbisyo pagwali sa pulong sa Ginoo. Nagampo ta kay nagayon man diha sa pulong sa Ginoo nga pagampo sa walay hunong no sa 1 Thessalonians 5:17. So mo ni karon guys nga pagkahuman sa maong pagampo no para paghahatag og pagpadasig pag-comfort sa pamilya. So nanganta na pod migbalik ani kay para pagpadayon gyud no sa pag-comfort sa mga sa pamilya nga ingani. So bisag asa namin naabot ani guys na bisag asa namin naabot mga alas 10 alas 11 na gid mi sa gabi nakauli ani kay para gid lagi pag mensahe no. So pagkanindot ket tan-aw no ang mga katawhan mga batan-on
sa Adventist Riders Ministry nga nagkahiusa. Nagkatapok kami diri nga sa among grupo para sa pagpahigayon sa mao nga pagserbisyo diri sa namatyan. So diri na sa akong usbon guys sa Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon. So medyo distansya sa gamay gikan sa Maramak ug gikan sa Valencia ug napod may kauban nga taga Quezon. So layo gamay pero dili igsapayan no kay para makahatag itag mensahe sa mga katawhan nga kinahanglan sa pulong sa Ginoo. So dili man perpekto ang atong kinabuhi guys, pero importante lang gid nga magtinabangay lang kita no, dili lang kita mag surrender sa ato magpadayon lang kita sa kinabuhi bisan pa man sa mga pagsulay. So muna karon guys no nga padayon kita.